Kanong siya ka na tumadungog si President Marcos mismo mo istorya. Mo na akong gihulat. Mo na akong gihulat katrupang mare. Mo na akong gihulat. Gipanalipdan ang istorya manggo dire kay gipanalipdan ni Amy Marcos si Duterte, si VP Sara Duterte. Nga igsuon maunta niya si Marcos, si Bongbong Marcos. Nganong dito siya dapig sa kanang kabanay sa ni Angkol moderer. Kung unsay sakto, didto man si Marco si Amy. Kung papinaw niyang insakto ang iyang gibuhat, didto sa speakers nga walay gihimo. Kay si kuan na ba no si Senate Pro Tempore Lacson. Iya daw pong gipati ko si Amy Marcos sa iyang paggawas kay matod pa niya kini very un-Filipino daw kaayo gibuhat og kumbaga gipakaulawan niya ang nasud Pilipinas ang katawhang Pilipino labi na ang presidente kay presidente man gud na. So pasabot daw niya kung dunay mga away magsuon dapat dito daw sa balay isolve. Mao man gud ang giingon. So dili man gud siya literal nga away magsuon. Pero murag wa mas tungod ra man gid si Roaning tungod man sa trabaho. Tungod sa trabaho. Tungod man gud sa panghitabo.